Ginagop sa kapolisan ang usa 48 anyos nga babae human nasakmitan sa kapin usa ka kilo sa gitoohang ilegal nga drugas nga nagkantidad og 7.1 million pesos. Nahitabo ang bypass operation sa Police Station 3 sa Cebu City Police Office alas 3 ganyan kadlawon sa Barangay San Roque, Cebu City. Matod ni Police Major John Leonard Yango, ang hepe sa Waterfront Police Station, nga tulo ka semana gipanidaan sa ilang mga operatiba ang suspect. Migawas ang pangan sa nadakpan sa gihimong follow-up operation sa Station 3 po Manila masikop ang usa ka high-value individual niadtong Hunyo 17-15 nakuhaan usab og usa ka kilong shabu. Bodigera matod pa ni alias Dalia si alias Para ang suspitsado. Ang suspect makadispose matod pa og usa ka kilo sa gitoohang shabu kada duha ka semana og ang area operation niini naglakip sa Cebu City ug mga silingang syudad. Nasayra ni atong 2016 na priso si alias Para gumikan gahapon sa pagkalambigit nini sa ilegal nga drugas og nakagawas ni atong December 2021. Akong gusto nga i-commend ang atong mga personnel sa Police Station 3 nga gipangunuhan ni Police Major John Yango for the successful drug bypass operation this morning. Ang source sa maong illegal drugs ay gikan kini sa Region 8 pa na si alias Pidoy, mao ni ilang kontak nga currently nakadetain sa Abuyog, Leyte.